54 ka mga kandidata sa Binibining Cebu 2018 gikan sa nagkalain-laing dakbayan ug kalungsuran sa Sugbo gipresentar. Ila-ilahon nato, mga kapuso, kining mga Cebuana nga dili lang beauty ang anaa kundili brains usab. Ani ang report. Opisyal nga gipaila-ila sa publiko ang 54 ka mga candidate sa Binibining Cebu 2018 niadtong niaging semana. Gipaabot nga mas ingrande ug mas bongga karong tuiga ang maong indigay tungod kay nadunggangan kini og duha ka mga titulo. Tigian sa mga kandidata ang lima ka mga korona nga naglakip sa Binibining Cebu 2018, Binibining Cebu Tourism, Binibining Cebu Charity ug ang nadugang nga Binibining Cebu Heritage ug Binibining Cebu Ecology. Ang Binibining Cebu Heritage mao na unya ang mag-promote sa heritage and culture sa Sugbo, samtang ang Binibining Cebu Ecology mag-promote ug magdasig sa katawhan pagprotektar sa kinaiyahan. Matod sa organizers, mas dako na sab kini nga pageant kay gipaapil na nila ang mga single moms kinsa nagtuo nga wa na sila'y tsansa sa mga ingon niining butang. Apan ang Binibining Cebu 2018 magmatuod sa women empowerment. As far as getting 54 beautiful women, you can see how beautiful our ladies are today, right? So, I guess in any endeavor there are challenges, but we're managing all of them. Mapasalamaton ang mga kandidata sa laing tsansa nga gihatag kanila. Sumapa angay sab atangan ang mga misalmot sa National Beauty Competition. Samtang mipakita silang suporta ang mga Binibining Cebu 2017 winners ug mga naglangkob sa organizing committee. Ang tema sa pageant ning tuiga mao ang pag-promote sa wa pa madiskubrehe nga lugar sa Sugbo. Tumong niini nga ma-appreciate ang mga tinaguang hiyas sa Sugbo dili lang sa mga lokal nga turista kundi lakip na sa tibuok kalibutan. Uban ni Demi Hernani, Chona Carion, Balitang Bisdak.